May buntag diha mga ka-Ination no, maayong pagmata ug maayong pagtan-aw sa imong cellphone, sa imong Facebook, sa imong TikTok ug YouTube karon kung asa ka nagtan-aw. So karon mga ka-Ination no, grabe ka paspas kay sa adlaw kay una ta nang upload og video ani atong daily vlog is katupang December 1, Domingo. Karon Lunes na po, December 9. Grabe ka paspas kaayo no. December 9, 2024, Monday ug maayong buntag diha mga ka-Ination no. Tara ko'y istorya karon bagumay ra kani siya mga ka-Ination no. Mahitungod ni sa kanang gitawag na pagka matinumanon. Sa una, kanang iingon nga matinumanon, negative na dyan siya mga ka-Ination, no? Kay kanang naiingon sa tuwa, atong parents, ato ang igsuon na maguwang, ug uban pa na mga maguwang sa tuwa, is dapat yun ta motuman sa tong gusto. Kay sakto na ilang ipangingon. Pero di po sa tanang panahon nga negative ng pagka matinumanon. Nama po dahil positive ano, parehara ko sa nahitabo sa kanang sa katawo ba dito sa kuan sa Amerika na usa ka tawo dito mga ka-Ination nagianak ra sa usa ka basakan no sa Michigan, USA na usa ka bata dito na anak sa basakan. Imagine ha, na anak sa basakan, so yung papa o yung parents is mga magsasaka or manguuma. Sila dito sa Michigan na usa ka bata gianak sa usa ka basakan, pero yung papa gusto jud or ni advice jud nga dito na lang jud siya sa basakan pagdako but pasabot mag-uma na lang. Pero kani nga bata grabe ka matinumanon wa jud siya nito o mga ka-Ination kay yang gusto jud kay na siya pangandoy ba. Yang gusto ang iyang apelyido is mabutang jud sa mga sakyanan, no? Kahibaw mo o kailan mo ni Henry, kailan mo ni Henry. O kasi na may silingan daro kailan na Henry ha. Di na siya mao mga ka-Ination. Ang pasabot diri nga si Henry mao si Henry Ford, no? Kani si Henry Ford mga ka-Ination, mao ni akong gibot pasabot nga bata dito na anak sa kabasakan. Nagiingnan siyang papa nga diri ra ka. Pagdako nimo mahimo kang mag-uuma. Pero grabe ka matinumanon man ni si Henry Ford, grabe niya paningkamot. Mao na sa edad nga 15 nakabuhat na siya steam engine. No kay gusto mo jud siya magbuhat og sakyanan mga ka-Ination. Mao lagi to yung pangandoy. Is gusto jud mabutang yung apelyido nga Ford sa mga sakyanan. O kadto nagtuman sa gusto pero naningkamot niya ato sa laing lugar, nilangyaw, naningkamot jud siya maayo, nagtuo, nag-observe saon pagpadagan or saon pagkatuon na ng about sa mga sakyanan, sa mga makina ug uban pa. So ato makita karon no, although matinumanon ka pero namo po kay pangandoy na gusto nimo maabot. Kay mo na positive nga pagka matinumanon. Ug syempre ubanan gyapon nimo na siya sa hard work ug uban pa ng mga good characteristics sa usa ka tao. Okay? So mao na si Henry Ford mga ka-Ination no. Although wala ni gituman ang pangandoy siyang papa na mahimong manguuma, nagtuman siya siyang gusto na iyang apelyido mabutang sa mga sakyanan. Manang karon sa tong panahon karon daghan na kayo mga sakyanan nga ang tatak or ang brand is Ford, no? Gisugdan na sa founder sa unang panahon nga si Henry Ford. So mga ka-Ination, kung ikaw manggaling na yung mga pangandoy, basta tarong lang, buhata jud na bahalag labag na sa gusto sa imuhang parents or sa imong maguwang or sa kinsa man. Basta kay tarong lang. Ug imo nang paningkamutan kay basin maulawan ba ta kay kuman ka gusto tapos di mo siya maabot imuhang dream. Okay? So kana lang karong mga ka-Ination no atong video gamay lang ni siya December 9. Check sa nako ha kay basin makalimot na pud ta. December 9, 2024 Lunes karon mga ka-Ination ug amping mo sa inyong mga trabaho karong adlaw and God bless. May buntag sa tanan.